Hello! A blessed day sa inyo hang tanan. First time ni nako buhaton sa akong channel na ipakita sa inyo ang akong bakasyon. Excited lang ko ani kay first time pud ni nga makauban nako sa bakasyon ug magsakay mi og eroplano kauban akong baby Inday. Kasagaran man god didto ra mi sa Davao Oriental or sa Samal Island, pero karon nalapas na siya sa iyang 6-month milestone. Pwede na pud siya makauban nako sa mga biyahe nga sakay ang eroplano. Kahibalo pud gyud kaayo ko, nadaghan kaayo ang sigig pangutana mahitungod sa akong baby. Kay daghan ang nakuratan nga kaliter daw ko ng anak. Kinsa daw ang mama, nag-adapt ba daw ko, surrogacy ba daw ni. Maong sa kanina vlog maningkamot ko na ma-explain sa inyo ang tanan. Sa pagkakaron, ipakita sa nako ang among pag-abot dinhi sa J Park Island Resort and Water Park. Dinhi mi magbakasyon for 1 week. Kining J Park Island Resort and Water Park, dinhi na siya nahimutang sa Mactan, Cebu. Actually, dili na nako first time dinhi. Kay kung naa ko Cebu, most of the time, dinhi man ko gastay. Ganahan kay ko aning resort, kay family-friendly na premier beachfront destination ni siya. Maong nagpromise gyud ko na mobalik dinhi kauban akong anak. Pero ting dako agid ani na resort ug mao lang pod ni ang nag-inusara na 5-star water park sa tibuok Pilipinas. Daghan kaayo gyud og kalingawan dinhi nga mag-enjoy mi ni Baby Inday. Pero most of the time murag kami man ang ga-enjoy. Nay dagat, nay klase-klase na pools, nay mga dulaanan o mga parks. Klase-klase pod ang mga accommodations dinhi. Nay mga appointed rooms, suites ug villas. Pero always good na ako nga ginastayhan dinhi ang ilang pool villa. Dinhi mi magstay ni Baby Inday ug ang iyahang mga angels. Tara, hinay-hinayon na natog suroy ang J Park. Unahon nato karong adlaw ang Pororo Park. Sikat ning Pororo Park labi na sa Korea, pero naapod ni mga laing nasod. Daghan kay kalingawan dinhi ang mga bata. Pero kay infant pa man si Baby Inday, murag kami raman ang mga adults ang nalingaw. Anyway, pertigid na akong lipayani kay sa una, nagsakay-sakay gyud ko ani ilang train nga ako ray usa. Pero karon kauban na nako si Baby Inday. Trivia, maupod di ay ito nga panahon na nagikumpirma sa ako nga 80% nga successful na nga mahimo kong mahan. Si Baby Inday, produkto ni siya sa pamaagi nga magkaanak ka nga kinahanglan gyud og dakong kwarta. Ako agid ning itiguman. Mao nang kamo nay bahala nga mag-conclude kung unsay pasabot ana. Oo, single parent ko o gipili na ko ni. Pero kaning si Baby Inday, busog kayo ni sa gugma sa nakapalibot sa iya. Aside sa ko ang mga igsuon og inahan, palangga kayo ni siya sa iyang mga ikaduhang ginikanan. Ang tagabantay ni Baby Inday. Ipaila-ila na ko ni sila unya. Bilib kayo ko aning J Park kay kung unsay imong request mahatag nila. Actually, co-sleeping mi ni Baby Inday. Maski pili na ko nga tupad mi matulog, maong nag-request gyud ko sa ila aning ali-alis katre ambot sa bitawagan ni. Mo ni among setup ay hilig di ay tuod pod ni si Baby Inday og reading. Dili ni siya makatulog kung dili mi magbasa og libro. Dinhi sa J Park, mabusog gyud ka sa ilang breakfast dinhi sa Abalone nga international cuisine ang mga naa. Haskang lamia gyud. Pero sa aon taman, kani laging gaomad ta, wa gyud ko gapamahaw. So ang mga angels ni Baby Inday gyud maoy lipay kayo. Kini isip ko sa kahilig og international cuisine. Isa gyud ang Abalone sa paborito na kong breakfast og dinner buffet. Wa ni atik. Daghan pa ni sila restaurants dinhi. Maong taod-taod patilawon ta mo pinaagi ani nga video. Kining adlaw gusto na mo ma-explore ang ilahang water parks. Dinhigyog ko nakaingon nga mao daing sila ray 5-star resort and water park sa nasod. Daghan gyud ni silang pools dinhi. Pwede ka magpadidit, pwede ka magsakay-sakay og salbabida while ginaulanan ka sa ilang fountains. Naapoy bar nga naas pool na pwede ka mangapi or mag-inom og mga cocktails. Dili lang ni para kay Baby Inday ning bakasyon ni. Para pod ni mga palangga nako uy, nagpalangga kay Baby Inday, sukad siya gipanganak. Mao ni si Dodong ug si Nining nga mao'y full-time nga gabantay kay Baby Inday. Si Dodong usa ka licensed caregiver nga kaniadto na kong videographer. Gi-promote nako isip ko sa kayaya. Ganahan man sab siya og mga babies, maong lipay ra pod kayo siya. Si Nining igagaw nako usa ka licensed professional teacher nga gapaabot na lang sa iyang items. Wa gid ko'y masulti kundi swerte kaayo ko. Sa panahon karon, lisod gyud kaayo mangita og kinsay kasaligan nimong magbantay sa imong anak. Malipay kaayo ko magtan-aw nga malipay pod sila sa ilang mga experience nga kauban ko og ang akong palanggang Baby Inday. Sa
tinuod lang, medyo striktohon gyud ko na pagkatao sa tinuod na kinabuhi charag artista. Pero emotional pug ko at the same time. Mong kung magtan-aw ko na malipayon sila ba kay makaingon ko, Lord, salamat yun. Kana bang capable ko na makambyoan nako ang ilang mga kamaayo sa kuha o sa ko ang anak. Pinaagi sa mga gagmayng butang. Pero sa tinuod lang kining higayon, napugo og jud ko sa pagdola og chess. Grabing transition. Imot-imot na abot na tag pagkabogo. Nakalimot na manggugog unsaon ni siya. Yang ano man pod gyud ning J Park no nga dako ang pugkay ni ilahang chess din di may pagmagolf na lang ni. Unya kani siya misaad gyud ko sa akong kaugalingon nga ako aneg yung ampingan ang akong kaugalingon. Lain pod kinsa mo amping di ba? Ato yung kaugalingon. Bitaw mo nang dili pwede nga aside sa ko ang diet, dili ko mag-exercise. Mo na perminti gyud ko aktibo. Mao dakong tabang gyud sa ko nga naay magbantay kay Baby Inday kung busy kaayo ko. May na lang gyud dinhi sa J Park sa iyang kadako, maganahan ka nga sige walking. Unya nindot pod ilang gym. Buotan pug kaayo, mga banggiitan pug kaayo og mga fitness coordinators. So di ka mawala sa passing sa pagkaaktibo. Agoy. Karon kay exercise kaon na pud ta. Bitaw karon adtuon na to ang Gallo Grill and Bar. Ingon ba ako ganihan na daghan pa ni sila restaurants din di ba? Ako gyud sukat-sukad akong trato sa ko ang mga kauban sa panimalay pamilya gyud. Kung unsay akong kinaon, kung espesyal, dapat espesyal pud ang ilaha. Usahay gani mas special pa ilahang kaon kaysa sa kuha. Kaya nga ko mas lamian ra man kog mga binisaya na pagkaon. Pero dinhi gyud di gyud ka makabalibad sa ilang mga pagkaon kay walay atik tigyong lamia ma-food coma gyud ka dinhi. Unsa na bata na day ani na vlog? Basta dili na lang siguro day by day no ang ato ang vlog kay hago. Basta kining akong ipakita, mao na ni tanan namong experience for a week. Anyway, karong adlaw, maski pili na mo magbanding dinhi sa pool sa among villa. Si Baby Inday makaingon gyud ko nga ganahan kaayo mag-swimming. Grabe day no? Pati mag-swimming lang ang infants kay gastos kaayo. Pati diaper nga pang swimming kailangan nimong paliton. Sa una na kong stay dinhi miaging tuig, di gyud ko anak ka happy. Karon lahi na kaayo. Full of joy na gid kaayo. Kay naa nas Baby Inday. Anyway, lunchtime na. Dinhi day mi silang Korean restaurant nga ginganlan og Maru. Kauban din ako si Kwanti Melay ani og iyang bana. Kay naa sila event dinhi sa J Park. Perting timinga, di ba? Ningaw na kaayo ko ani niya. Mauni siya ang pirmi mag-remind nako to always be humble. Kay kining tanan nga naata, temporary lang. Kunya, kay naa man po yung mga taga J Park nga sabay ani ni Kwanti na libre pod mis kaon. Maong order og taman si Uncle. Lubos-lubusin. Kining higayon ba no? Mapasalamaton ko kaayo ani gyud sa kahitasan. Kay kining among mga na-experience dinhi, gipangandoy ra gyud nako ni sa una. Oo, apil si Baby Inday sa akong mga pangandoy. Kung pwede lang lagi mo hilak ani nga vlog so hagbay ra kay para lang makasabot mo kung unsa ko ka-emotional tungod sa kalipay. My daughter is everything to me now. She gave me a sense of purpose nga dugay na nawala sa koa. Taliwala sa mga pagtuo sa kadaghanan nga malipayon ko nga tao tungod sa mga kakusog nako og katawa sa mga chit-chat episodes nako. Every day nga kauban nako si Baby Inday, I am always reminded yun of the greatness of God as well as how precious my life is. Gusto pa ko mabuhi og dugay para sa akong anak. By the way, lingaw po day kaayo din hitagagabi no? Nawala na punta sa emot-emot no? Bitaw, lingaw gi siya din hitagagabi. Kaya naay mga kanang fire dance, napoy ka ng mga performance din sa pool. No? Lingaw po din mga guests din Sa among katapusan nga adlaw din sa J Park, ingon mi nga padagat na punta. Grabe kayo kanindot din higyod. Simple ra among adlaw ani. Muraramig nag-picnic pod. Nag-order mi og pizza og drinks og haskag yung lamias pizza. O kahibaw asa ni gikan nga restaurant. Nya human sa mong picnic by the beach, nakahigayon pagid ko nga makaila ang tag-iya sa J Park, si Sir Justin Uy. Usa sa mga bilyonaryo sa Pilipinas. Pagkahibalo nako siyang background, ang tinuod nga storya siyang kinabuhi na nimbaut gyud akong balahibo. Na-inspire kaayo ko kay ako sa tinuod lang gusto na pud nako magnegosyo. Ug sa among panagkita, mas nabuhi pag maayo ang ako ang dugo. Daghan kaayo kog nakatunan on how to become a CEO. O di ba? Transition dayon ta sa ato ang kanang moabotay nga segment sa chit-chat no. Becoming CEO. O, di ba? At nga ninyo na, kay magsugod na hapit na. Anyway, salamat kay Sir Aaron nga pagumangko ni Sir Justin. Kay siya may nagpailailan nako sa iyang uncle. Maong, Lord, grabe ka salamat yun ani na higayon. Girekomenda ay dayon sa mga kauban ni Sir Justin ang ilang Chinese restaurant nga Qinghai. Maong dinhin na lang pod may mag-late lunch. Bitaw,
Di ba ingon ko ganihag, hilig kaayo gyud kog international cuisine. Pero pilian po gyud kaayo ko. Ug so far sa ko ang mga nakan-an dinhi, grabe kapasado gyud sa kong panglasa tanan. Dili ko bayad ani nga mga restaurants, pero moingon gyud ko perting lamia sa mga restaurants dinhi. O di ba puros na manoon ni kaon-kaon nga part sa vlog no. Kay mag-dinner naman po, di ilahos na lang ta sa ilahang seafood restaurant dinhi sa Coral Seaside. While waiting sa among orders, nag-enjoy sa mini baby Inday dinhi sa seaside nila kay naa ay fish feeding activity nga pwede nimong buhaton. Amazing kayo, kipating daghanas mga isda. Nangutana bitaw ko pwede ni siya kuhaon nga lungagon na dito. Bitaw mao ni ang isa sa mga pwede nimong buhaton dinhi magpakaon sa mga isda. Amazing kayo gyud. Unya mao ni akong ganahan para sa akong baby. Kanang makatabang sa iyahang development ba nga real life experience gyud, dili nang pinaagi sa screen. Wala ko nag-judge ha sa kanang magtanaw-tanaw og mga screen, pero ang ako mas ganahan ko nga real life ang iyahang makita. Mo na sila nga dili man na ma-appreciate si mong anak ang pag-travel ingon anak pang idara. Ang wala nila na realize kaysa naman sa magpundo akong anak sa upat ka corner no kanang kwarto ng balay niya makita puro radingding, di ba? Puro mga naong namo. Lahi gitong makita niya ang real life experience ba, the trees, the sky, the beaches, the sand. Kana ba kanang iyahag yung first hand experience gud niya. Kay dako gid kaayo ning tabang sa iyang development. Mo nang niingon gyud ko sa kong kaugalingon nga magkogi gyud ko og taman nga maka-explore pa siya og daghan at a young age. Magkogi gyud maayos tatay. Maong mga on sa data. Dili man klaro no nga perti kalipay nila dudong og niningani no, pero labaw sa tanan ako may mas nalipay og maayo. Nalipay ko sa ko ang mga realizations tungod ani nga bakasyon. Nga usahay bitaw sa kanang sa sobrahan ako ka busy, makalimot pug ko nga kinahanglan po day ko mag-pause for a while para ma-enjoy nako. Dili lang ang pag-relax sa akong kaugalingon, kundi dili ma-enjoy nako ang proseso of becoming a father to my baby. Kay puhon mo dako naman ni siya. Di na nako ni ma-experience ni iyahang mga ginagmay nga katawa, mahilak siya, mahag pa nako siya, mahalokan pa nako siya. Mo na nga lami kay ni nga moment, and at the same time kaning makauban ako ni sila dudong og nining nga maugyoy wa na gyud kailangan makasaligan sila ra gyud og grabe ang ilahapong mga sakripisyo gyud pod sa sobraan ako ka busy asa man ako ni isalig akong baby, di ba? So lami sa feeling na makabakasyon magingon ani nga matagaan ko sa Ginoo og kapasidad nga makabakasyon mi og ingon ani. So, kani sinugdanan pa lang ni sa mas dagan pa namong adtuan ni Baby Inday kauban si Dodong og Nining. Og unta pinaagi ani nga vlog, mas masabtan ninyong medyo nilahi na gid akong tono. Kabantay man mo di ba? Medyo ni seryoso na ko gamay, baby parts ako ang transformation. Kay tungod tatay nako, dili ko gusto nga puhon balikan ko sa kong anak nga lain na pud ani tay ikaulaw man ta ka. Pero labaw sa tanan gyud, what I do right now, especially sa kong transformation, is for my baby. I need to be healthy for my baby. So we can explore pag yun, more beautiful destinations. Dili lang din his Pilipinas, pati na po tibuok kalibutan. Dagan king salamat Lord, dalaygon ka sa kanunay. Salamat kayo gid ani nga higayon. Ug salamat pud kayo sa inyong tanan sa pag-uban. Sa sunod na pud namong alaag ni Baby Inday. God bless you. Sa bugat o sa gadungan-dungan nga sakit, may diskarte? Rexidol Forte!